Yo, what's up guys? Ato ang vlog room kay mag-utan ta. Utan kamunggay with noodles. So mara ato madali-dali. So host tag kamunggay guys. Mani. So huso na itong kamunggay kay dugay mga ita makakuan. Dapat prepare gid kamunggay kay para kita gimog luto ng lami guys. Mga guys ug mga guys, karong ang kamera guys kay usa naman itong kamera oy. Paita ni watay cameraman oy. So don't hot doon. Ang kamunggay din ni duol sa kuan. Mo ni siyang kamunggay duol sa ad sa baboy. Ad sa baboy oh. Sus, apit na. Easy kayo ni. Wala na. Dali kayo ni. Okay. So maghaling na tag kalayo. Na naman hinaling guys. So ang ganda ni. So, lunod ta sa noodles. Dali, palabin yung laag. Ayaw day ka man muli day. Yung tambay. Ha? Grease ba? Bakit siya ilabot na ko ano eh? Sam. Ay, sumuran na to. Kari ko lugaw pa ha. Ha? Bukan lugaw inday. Uli na mo diri, sige mo maglaag diha oy. Magata mo dudong. Uli na dudong. Ha, di mo ulit. Diwali kita di. Sige na. Sama sa mga ituya oy. Okay guys, kamunggay na ilunod guys. Okay. May lain na yung ano magic sarap? Sus, kubrihaw agad. Kuha na lang ta, asin lang ta. Asin lang ato ang timplada.
lugaw. Ang tagsaging guys. So kayo akong ano? Lunggay. Alright. Solar nga oh, lami kay guys oh. Oh. So, moro ito madali ro nga sudan sa mga pobre guys. Noodles with kuan, kamunggay. Unya lugaw. Noodles with kamunggay unya iswa sa lugaw, di ba? Bati kayo. So, moro na ako vlog ron guys. So, shout out sa mga nag tanawan sa kuwang mga vlog diha. Salamat kay sa inyo ha. O sa mga shout out pa sa tong ading itong tanaw kay nag-unsubscribe man. Shout out sa mga nag-subscribe na ko. O salamat kay sa inyo ang suporta. O ginagmay ra ni kuwang vlog na pinubre ra gud. So wa man sa ta mag-ingon nga tanawa ko ninyo. Kung nay mo tanaw ani, palihog ko diha og subscribe ka tong wa pa ka subscribe. Di ba guys? Di mo ta sikat nga kuan, sige ho na tagtan-aw di ba? Ana naman ganahan mo support, tan-aw lang mo og di mo ganahan. Pwede ra mo wa may puspugos ani kung vlog-vlogot, di ba? So salamat ng tanan og maayong hapon. God bless, amping kanunay.